manan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining hantumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Tagualan ko sa pangan nga Crystal. Ingon man ang mga tawo nga involved ining akong kaagi. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, The Gift. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga nagpuyo sa Minglanilla, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasangan nga Crystal. Crystal, kakitat pa ni mo. Papuyo ra ko diha. Adto lang ko gawas, Mama P. Hala, sige. Ayaw palayo, ha? Adto ko dito magtuwa, P. Ay! Aray! Kasakit sa kong tuhod. Nadagma ko. Nagsugo yung magtudo. Kaya ko'y panyo. Oh, dawatan niyo. Di. Dong, dali na kay mamauli na ta. Kumanang misa. Oh, yaya. Padawon ako. Ato na pa. Bye. Gadihan akong nangita di mo. Di akraman na edidi. Oh, naunsa ba ka? Nadagma, Ma. Mauna, kiat ka magkukaayo ko. Dali na mo maulit na ta. Adto ta na tambalan, inig-abot ato sa bahay. Oh, Crystal, ikaw pa, usba na gundang lihok ni mo, ha? High school na ka. Ayaw na pagsikig binata. Para maghihapon ka guway buot, uy. O, Ma. Lahi agad sa feeling ko yung high school na. Cool pa, pero excited ko. Asa ka ini akong room sa? Ay! Pagtanaw sa di maglakuan, misoy. Tanga asa di mo, eh. Oh, hilasa! Siya pa mo'y nakasa? Siya pa'y nagkaisog na tawgon kong tanga? Gwapo unta, bugiro lang. Okay, class. I'll give you time para mag-ilaila mo sa inyong mga classmates. Hi! Ako rin si Angel. Ikaw? Crystal. Amiga na ta, ha? Wa ko'y amiga din ni Kuwait. Parehas na ita. Sige ba? Amiga na ta. Day, kupuha laging Lawrence, no? Lawrence ba? Kada pang naas unahan nga nay-ariyo sa dunggan, kanang kuyog sa imong mga barkada ba? Oh, Lawrence din na siya? Oh, nga na di ay, kaila mo? Hindi, uy.
Nganong nahibaw man sa kasi ang pangan? Ang sikat-sikat man na siya din Kay bisag pinabad boy na iyang forma pero bright ba yan na. Ugwa pa sa gyuday na uya binis eskwelahan. Naay magduol-duol pero kutob na diha. Di niya tagdo no. Mao ba? Hey, saon taman ang kagwapo Unya hambugiro. Ay kung ako lang pangutan onday, okay ra gyud ako nga hambugiro. Basta na alay ka pang hambog. Ambot ni mo, Angel. Congratulations! Ikaw my first honorable mention sa overall section karon nga grading. Thank you, Day. Kaya nakalabaw sa akong grado karon nga grading. Oh, Hala, Doy. Si Lawrence. nga naman, di ay? Walang. Happy lang ko. Nga naay nakigkupitin siya na ako ron. Unsa? Ako din si Lawrence. Ikaw? Crystal. I like you. Unsa? I'll go ahead. See you when I see you. Ay, hala ka diha. Nang blush ka, girl. Unsa? Nang blush ka. Hala, bagay mo, Day. Ito na may chemistry. Paghilom, uy. Tingali ba yung makontrahan pa ko anak dinis mga babae nga naibog niya? Oh, sorry na lang. Kay si Lawrence mismo ang niduol ni mo, girl. Day. Ni Lawrence? Uy, Di ba na siya gwapa? ito ay. Ang mga nag-istorya, baya. Mura sa yung mga gwapa. Bisit, Chris Lawrence, uy. Ako naman lang hinuoy, bantayan sa maubang mga estudyante din, Hi. Oh, ops. Mahimo ba? Hunong na sa pagsige ni magduol na ko. Masa? Nga naman. Ang mga naibog ni mo din sa eskwelahan, daghan na kayog istorya bahin nako. Nakon pa to naon-naon, dili man ta uyab. Og tungod ang pagsige ni magduol nako, nagtuo sila nga naibog ka nako. Aw atong tinudon, aron muhilom na sila. Unsa? Ganahan ko nimo Crystal. Unta, atagan ko nimo chance. Lawrence. Thank you, ha. Nawa ko niyong paantusag dugay. Dili sad maayo nga paantuson ang gwapo parehas nimo, no? Usa pa, nakita man sa nako nga sincere ka. And tarong, maong gisugot ka. Unya, kanusama ko nimo ipailayla sa imong parents. Ha? Lawrence, kuan, puhon na lang siguro. Dili ko gusto nga makalitan silang mama o papa, good. Okay, Crystal. Andam ko magpaabot. Padi adag ibog uyab kaysa imong itago namo. Ipailaila na namo. Sure ka ma nga okay ra? Ay okay ra man anak, normal ra na. Andili okay kay imong gitago namo nga mag 3 years namang kahadi ay mo ana. Sige ma, inig birthday ni mo ako siyang panihon. Ma, akong uyab, si Lawrence. Mayang gabi, tita. And happy birthday. Ay, thank you. So, ikaw di ay ag-uyab sa akong anak. O, tita. Ako si Lawrence Fernandez. Oh,
Igon sa bong Wilson Fernandez. Ha? Kailan mo sa akong papa, tita? Papa na nako. Unsa? Sa ato pa. Anak ka niya? Ngano ma? Managkaila din mo sa papa ni Lawrence? Nak, nakahinubdob ka sa kong gisulti ni mo ka ni Anto. Kato akong best friend ba? Sorry, Dana. Gilupi ko sa akong katalawan. Nagtuo ko nga best friend na gid ang imong tan-aw nako. Wilson. Uway na ang tanan. Tungod kay nakapamabdos nako. O kinahanglan ako siyang barugan. Unsa? Sa ato pa, tita. Ikaw day ang pirming iistorya ni papa nako. Ikaw ang iyang best friend nga iyang nainlaban. Pero kadi ato rato. Doon na nabitag sa tag sa kapamilya. Og dalipay ko nga nagkakuros ang inyong dan. Tingali ka mo maoy musumpay sa naputol na mong love story. Ma, Unta di ninyo buhian ang usag-usa. maoning akong kwarto, babe. Wow. Daan na gide ka nga achiever, no? Sa gamay pa ka, babe. Oh, yun na. Unsa nang box? Ay, wara na, uy. Mga random stuffs lang na nga na sentimental value gikan sa bata pa ko. Pwede ko mo tanaw? Oh, sure. Dagan to din mo mga koleksyon, no? Mm. Babe, di ni mo makuha ning panyo, ah. Ha? Tingalig, malain ka, konsultihan di ka. Sa bata pa ko, good. Gikuyog ko nila ni mama og simba. Unya, nigawas ko kay gusto kong magduwa-duwa. Unya, mo to, nadagma man ko. And nainiduol na ko nga bata nga lalaki. Og iyan ang gi-offer na ko iyang panyo. Nasamad bang ko ato, good? Sa ato pa, ikaw di itong bataang nga akong kitabangan? Ansa? Tanaway, naiburda ang panyo sa akong inisyal. Oh. Uy, hala. Bitaw, no? Initials tuod ni mo. Sa ato pa, ikaw to? Oh, kita giday ang para sa usag-usa, Crystal. I love you, Lawrence. I love you too. Winter snow is falling down. Human sa pila ka tuig na mong panag-uyab ni Lawrence, nagpakasal mi. Og nalipay ko kay close ang among parents sa usag-usa. Karon, doon na nami tulo ka anak. Og malipayon mi sa among pagpuyo karon. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Crystal nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, The